Si Presidente Benigno Aquino III dayag nga nisaway sa Supreme Court sa pagdeklarar sa iyang Disbursement Acceleration Program kun DAP nga nakalapas sa probisyon sa balaod. Sa national address niini kagahapon, si Pinoy niingon ngang executive branch ni apilar sa hukom sa Supreme Court kabahin sa DAP ug nidason nga wala giila ang ilang argumento bahin sa mekanismo sa kontrobersyal nga pagpatuman sa proyekto ubos sa DAP. Si Pinoy nikutlo sa probisyon sa Book 6, Chapter 5, Section 39 sa 1987 Administrative Code nga naghatag kaniya og otoridad sa pagbalhin og savings sa proyekto ubos sa bisan unsang departamento ug sanga sa kagamhanan. Ang barugana ni Pinoy direktang nasukwahi sa SC ruling sa DAP ni paklaro nga supak sa balaod ang pagbalhin sa pondo gikan sa usa ka sanga sa kagamhanan ngadto sa laing sanga sa kagamhanan.